pamalandong kauban ni Pastor Stan. Pagsalig o pagtuo, kini ang atong pamalandungan karon. Pagsalig o pagtuo. Paminawa kining sulat sa usa ka magtiayong misyonero. Sa miaging 3 ka bulan ang among 14 anyos nga anak na laki nagkasakit sa grabe nga meningitis, infeksyon sa bakterya o virus nga miresulta sa taas nga hilanat, grabe nga kasakit sa ulo o panggahi sa mga kagwatan sa liog o sa likod, tuman nga pag-antos. Daghan na nag-ampo uban kanamo alang sayang kayuhan, apanamatay ug mibiya siya kanamo sa dayon. Nadugmok ang among magkasing-kasing wa namo masabti nganong gitugot sa Dios kini. Di matugkad nga kasubo o kabugat. Nalulan ang among gipasan. Nakapangutana kami sa Dios ngano. Usa ka butang ang siguro. Ang Dios maayo og dili siya mobuhat og dautan. Siya maalamon hingpit og way kasaypanan ang iyang mga dalan. Kung mahibaluan na nato ang tanan, naglakaw na kita sumala sa atong makita. Apan kung makalakaw kita nga makasalig kaniya bisan diha sa tuman nga kangit-ngit o kadulom. O nga di nato masabtan ang tanan. Kini mao'y pagsalig o pagtuo. Sa mga Hebrehanon, Kapitulo 11, versikulo 6, si Pablo mingon, kung walay pagtuo, dili gyud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Bantay nga wala kini mag-ingon nga kung walay pagpakasabot o kahibalo, dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Ang paglakaw sa pagsalig o pagtuo, wala diha sa pagpakasabot o pagpakahibalo sa tanang panghitabo. Apan diha sa pagkamadinawaton, diha sa pagsalig o pagtuo. Sa makasalig o sa makadawat kita sa way duha-duha o pangutana, misulod kita ngadto sa sukod sa mas dako pang kalinaw o kasuod diha sa Dios. Tingali gipanid-an ka sa uban sa imong paglakaw taliwa sa unos nga karon imong giatubang kung ang imong pagsalig o pagtuo diha kaniya mutugo o mutrabaho ba? Kung pangutan-on nimo si Shadrach, Meshach o Abednego sa ilang kasinatian sa hudno, kini ang ilang isulti kanimo. Gihagbong kami ngadto sa nagdilaag nga hudno. Apan wala mga sunog ang among mga biste ni ang among mga buhok ug mga panit. Ambot og ngano? Sa kalit, dihay mipakita nga mas masanag pa kaysa nagdilaag nga kalayo. Wa namong mapangutana kung kinsa siya. Ug wa siya gisulti kanamo kay bisan unsa. Apan ang iyang presensya nagdalag kalinaw, pasalig, kalipay, ug pagpanalipod kanamo gikan sa kadaot sa kalayo. Mitunga lang siya, taliwa sa among malisod nga kahimtang. Ug wa na namo siya makita pag-usab. Apan usa ka butang ang siguro. Walay milampos nga hinagiban sa kaaway bato kanamo, kay siya ug ang iyang presensya kanamo nakig-uban. Naa ka ba sa taliwa sa kalayo karon? Kung maawa ka mag-inusara, kay ubanan kaniya, saligi og tuohi siya. Saan suliran magakaanam sa kabugat? Gusto nimong laktawan kining adlaw ug mangandoy kang moabot na ang ugma. Apan ang tinuod mao kini, ang karon mao ang ugma nga imong gitinguha kagahapon. Ug sa matag panahon nga ang karon imong likayan, nawad-an ka og adlaw, diin ang kahigayunan sa pagtubo mahitabo. Kay ang karon mauman ang pagpangandam alang sa ugma. Ang Salmo 68, versikulo 19 nag-ingon, dalaygon ang Ginoo nga sa matag adlaw nagapas-an sa atong parasanon. Bisan ang Dios nga mao ang atong kaluwasan. Gamita ang karong adlaw, ingon nga kahigayunan sa pagkat-on ug dugang pa sa pakigsandurot uban kaniya. Tinguha sa Dios nga sa matag adlaw magalakaw ka diha sa pagsalig ug pagtuo kaniya.
Adlaw-adlaw, gikan sa kaluya, gilig-on kaniya. Ang mga bukid ug mga walog, ang mga unos ug kagabhion, kining tanan bahin sa imong paghamtong. Si Job miingon, siya nahibalo sa dalan nga akong pagapadulngan. Sa diha nga ako masulayan na niya, mugula ako ingon sa bulawan. Job 23:10. Sa magmadaugon ka diha sa pagsalig o pagtuo kaniya, matag adlaw, mahimo kang panalangin kanila nga kanimo nagatanaw. Pamalandungi. Magampo ta. Ginoong Hesus, tabangi ako sa pagsalig o pagtuo kanimo adlaw-adlaw. Ihatag kanako ang kusog o kalig-on sa pagatubang sa mga hagit o pagsulay nga mag-aabot kanako. Nga magkakat-on ako sa mga pagtulunan, nga resulta sa akong pagkahamtong, nga magahimo kanakong madaugon o panalangin sa uban, alang sa imong kahimayaan. Salamat, Ginoong Hesus. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo ug kanatong tanan sa madagayaon gayud karon ug sa umaabot. Pag ayo-ayo.